Si Mitch guys. Atong Yay! Nay, maaga pa akong saluyong. Asa man? Uy. So guys, nagsuka ang ating vlogger. Alam niyo ba yun? Alam, ninghang! Ay, ninghang! Ano ba din na, ning? What's up mga Meg? So for today's video, pupunta kami na Somadtome Orog Dalagit. Yay! Hanggang na kami dire. So pakita na akong outfit. Oh. Ayay, nagdag plastic guys. Para sudah na spakal. Ayun. Kung saan may purpose sa plastic? Musukan niya. Hindi sudah na spakal. Musta kay mi og van. So, be right back kung mag-drive silang dito ining og sila mamsitin. Then, kami kay mag-van. So, be right back. Kinigabot na mo. Adto na mi. I'm so excited. Dami kimag yan. So guys, naabot namin yung kay gaon namin nila Nitch. Si Ate Nitch guys na napasasakyanan. Paabot namin nila. Mga pisa mi guys, may paabot min lang Ate Nitch. Let's go. Kape sa umaga, kape sa gabi, kape sa kadlawan. 3,000 years later. So guys, abot na gid mi guys. Yan sa may- Wait, ako suka. Ano niya? So guys, puntahan natin si Chin guys kasi hindi siya nanaog. Kisam na Chin. Ano na sa pakana diri? Chin! Ready na ba kayo papasok sa Kuan? Nitch? Ready ka na ba? Yes, mauna kog adto sa hanging bridge. Yoy! Adto ta, challenge sa challenge. Ready ka na ba? Yes. So, mauna ilang swimming pool. Mauna ilang swimming pool. From this day on, Tana guys. Kadto na ta sa hanging bridge. Tana ma'am shootin. Shining shimmering white. No! Ay, ganahan mo.
sa vlog. Hala, unsa ta, Chin? Hala, swimming pool! Hala, unsa ta, Chin? Hala, now. Patay, swimming pool! Hala, dagat! Little Mermaid. Niel, ali, Niel. Can't hold it back anymore. Let it go. Turn away and slam the door. Never bothered me anyway. You think you own whatever life. Ikaw. Kibawtag ko kay me. Chin. Naog, Chin. Kami karon sa hanging bridge. Si Mitch, guys. Atong Yay. Hey, what's up, mga men? Yay! Hey, what's up, mga men? Mo ato mi sa Thailand. Toilet. We're going to the... You may think you see who I really am. Somehow I will show the world your love for who I am. Ilan tag-shake naman? Nagana problema lang. Nagana ka problema. Ano ka gusto nimo? Maligo. Kunya, anto lang ato sa falls? Falls or swimming pool? Oh. So guys, nangaon na mi og shake. Nay, mga gapakong sa luyo. Asa man? Uy. Wow, sa Banindot, very guys, no? Look at view. So enjoy ra ka diri Atinich. Ito ni siya nga langgam. Iyo pagtingo. Murag-uwak. Hata mo agita. So na siya extension nga pool dito sa Obos pero pa siya nahuman. So, mao pa dyan ni ilang pool ron. Wow, ka nice, no? Ano, waman ka naligo Atinich? Ang agad daw may maligo daw sa kuan. Sa Mantayupan Falls. So, sa kanang good miss babaw mga megdilang sa kasa hanging bridge kay gilabad akong ulo. Lipong siya kay gikabuhi siya sa van. Later. Oh my
A few moments later. So guys, nagsuka ang ating vlogger. Alam niyo ba yun? Na-stream hot na ito. Hala, patay, kainit ra ba? Extreme hot ko lang. Later. Ayun ka mo. Sa Kampang. Amazing. So, abot na gid mi guys na namin diri sa Manpayupan Falls. Sorry, hindi ka na maligo. Yes, diri na ako maligo kay kabuhi na maayo. Kabuhi maayo ang ante. Ala, normal ra ibig sabihin kabuhi. So guys, nindot kay diri murag sa forest crab. Look kayo siya guys, no? Atong pang tanawon kung unsa na picture kung makita natin sila kung nabot sila sa kuan ka isang pool. Asa sila? So wala sila diri na diri sa pagkakata. Naapag dito ang buon. Naay. So naabot na gid mi guys. So bago pa po dahil sila naabot kay Superting ng liluan. Tugnaw kayo ang Facebook. Ha? Tugnaw kayo ang Facebook. Hey, what's up namin? Hey, what's up namin? One eternity later. So guys, buulit na mi guys. Ya, white jugay ka sa nina. So guys, buulit na mi. Kabuhi ka girl. Kinauna mo te. Matro ko talo. Kaya pa. Kaya pa. Wala, pikot-pikot na to. So guys, naanami diri sa gawa. So papalit og ice cream na ito O, tigasuli naman nang. Kalayo pa kaya itong biyahe. Kabaw ka, no? Yan, nalingaw ka. Ligo. Yes. Wala init. Wala. Bugno kayong tubig. Tugnaw kayong tubig. The next day. So hello again mga Meg. So naabot day may gabi og 5 PM. So karon na lang may mag-outro kay pag abot na mo gahapon kay dito ko og katulog. So thank you kay sa tanang mga natanaw. I hope nga na-enjoy mo og I hope na pa may mga sunod na mga adventure. Please don't forget to like, share, and subscribe. Until next vlog mga Meg, God bless you everyone and I thank you. Yeah, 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 yeah.